I already question God. Kung Ginoo ano ako? Ngano ako Ginoo nga gikan man ko gamisa kanang misa imuha man na imo o karon ni anak ko dinhi. Kay last year atong September 2022 bibisita ang imahe ni Senyor Santo Niño dito sa Diocese sa Dipolog. Ang initial nga schedule nga mulabay lang, muhapit lang kadiyot ang imahe ni Senyor Santo Niño sa parokya nga akong na-assignan. Mauto nga nahitabo gyud nga nalabay, nahapit, pero wala gi-expect nga makaingon gyud ko plano kabubuton gyud ni sa Dios tanan. Kay on that day nga muuli na sila balik diri sa Cebu from Dipolog, naa pa sila'y half day nga bakante. And nakaingon gyud ko, and I am very emotional kay plano gyud sa Dios nga sa ilang half day nga pagpaabot dito sila magpundo o dito i-venerate, dito ibutang ang imahe ni Senyor Santo Niño. And tuod man, pagka alas 5 sa hapon, nakamisa ko dito. And it was an honor, a privilege nga nakasaulo ko sa misa kuyog ang Batang Jesus, ang Santo Niño. O dito sa wali, akong gipadayag ang akong kasinatian sa Santo Niño 5 years ago. Kani testimony ni kabalo ko na sige na mo paminaw og mga pamalandong, but at this point allow me to share with you a testimony nga gipakitaan ko sa Batang Jesus. Ug mo nang ni ako dinhi, and I am very emotional kay after 5 years nga sige kog share ani dito ra pod sa Diocese sa Dipolog, I am finally here. Kung asa nahitabo ang tanan, dako kay na akong kalipay gyud. Nagpasalamat gyud ko sa Dios tungod niini. Ug mao na niining taknaa mga igsuon, akong ipaambit ninyo akong kasinatian uban sa Santo Niño. March 26, 2017, nadisgrasya ko sa motor. And it was a very terrible accident. Ang nakasakit kaya to kay gikan ko gamisa. Gikan ko gamisa sa usa ka kapilya dito sa syudad. Ug padulong ko sa another mass. Ang akong sakyanan, akong service, motor single, Honda Wave. Ang nakasakit ato kay dili nako sipyat, dili nako sala ang nahitabo. Yes, gadali ko kay gaapas ko sa sunod nga misa, pero wala ko kabalo nga dili di ay even, no, uneven surface di ay ang kalsada. Kay sa Pikas Lane gibutangan og asfalto, sa Pikas Lane wala pa. So mga anak kahabuga ang diferensya sa tunga. Ang sipyat sa kontraktor, wala sila nagbutang og do not cross, kanang yellow ribbon ba sa tunga. Para at least walay mo overtake. Kay matambling gyud. At anang higayon na, nagdali ko gamay, ni overtake og auto. Kay hinay man iyang padagan. And mingaw kami lang duha sa kalsada. That was 10 o'clock in the morning. Mingaw kaayo, that was Sunday. Umauto, pagbawi nako gikan ko ni overtake, mauto nga nasimplang yun, tumbling yun ko kay wala yun akong balance. Naigo yun ko atong uneven surface, katong dili level ang karsada, o kusog yun akong pagkalabay. Mauto na nga, kini akong kamot karon nga sinumpayan na lang ni, mauni-unang na dapat, na nga bali yun ang bukog ani, maunang naani siya mga stainless diri sa duha gyud ka kamot kay maumanggoy na dapat nako simento. And for your information, kining right part nako sa nawong kay naigo man pud ni sa simento, kusog man gyud pagka ang impact. Titanium plates na ni siya.
titanium plates. Gani ako ang right part, no? Guba gyud akong kamot, and you know what? I was so depressed. Dito pa lang sa ospital sa Dipolog, I already questioned God. Kung Ginoo, ano ako? Ngano ako, Ginoo, nga gikan man ko gamisa, kanang misa imuha man na, imo man kong pare. Nganong imo man ang gitugot, Ginoo? Tanawa ang damage. Ako, during the time, I was overthinking. Nga basin dili na ko magamit ba? Mahimo na kong gulay, mahimo na kong inutil. Na posible, I was thinking kay wala pa man gyud ko kabalo sa extent sa damage. Basin putlon akong duha ka kamot. Ug madaot na hindi na makakita ako ang right eye. Dito pa lang sa ospital, I already questioned God, Lord, why me? Nganong dili man ang mga palahubog, makauli po magbalay ng mga palahubog, magmotor. Nganong dili man ang mga batanon nga magpabangking-bangking, makauli po magbalay. Ngano ako, Ginoo, tininuod man ni, wala. And for your information, modesty aside, I stopped drinking. 1 year pa lang sa akong ordination sa pagkapari. Dito ko nasakitan, Lord, wala ko ni inom, kaya di na ko mo inom, wala ko bisyo, Ginoo. Nganong ako? So I was already depressed, naapa kog Dipolog. Mo to pagagabi isakay na kog barko, GP ferry, abot kog Cebu. Gidiretso ko sa Tiongwa. Ug dito, mga igsuon nako Dipolog dapitan, mitampo-tampo, niabot og 500,000 no ang mga donation sa mga tao. And tuod man, nasumpay gyud, nabutangan gyud stainless, na restore gyud akong nawong. Okay na tanan. But deep in my heart, wala nakahatag ang 500,000 sa kalinaw nga akong gipangita during that time. I was very depressed. Ug nisamot akong depression. Pag ingon sa doktor nga dili na mo angay maglangan dinhi. Kay mahal kaayo ang hospital bill. Total recovering naman. Pangita na lang mo mapuhian. Wala man mi paryente di Cebu. Ug among nadunggan nga barato kaayo ang Patria de Cebu. Barato kay labi na kumpare. Grabe ang discount. Mao to nga nikuha mi kwarto sa Patria de Cebu, that was April na. Barato gyud kaayo pero wala ko'y TV. Kanang di ko kagamit og cellphone kay gisiminto man May na lang tato makaliklik ko probinsyano during that time, no? Para lingaw-lingaw. Wala man gyud. Wala. Then dito pag yun mispin na katumoy. If you remember, katong karaan nga Patria, nalabay ko gahapon, giusab naman di ay na, no? Katong karaan diri dapit nga part nga duol bitaw sa kapilya, di ba naanay chapel dihang gamay. Naay mga 10 rooms diha. Naami sa ika-10th, I think last room gyud mi, dead end na gyud na. So take note, no, dead end. Daghan pa kang labyan nga rooms, aya ka maabot dito from the chapel. Ug ang chapel ay agianan pagawas sa gate. Now, I was so, ang depression nako didto na ni nilalom ug ni nisamot kay katulagi recovering na, gatanga na lang ka, wala na ka sa ospital. Kanang ang ako na lang mamagpapaminaa dito gabantay. Niabot gyud ang adlaw. Grabe gyud ang Ginoo mulihok. Paminawag yun ninyo ni mga igsuon, this is for everyone. Grabe gyud ang Ginoo mulihok ba? Because on that day, I was at the top of my depression. Ang evidence ana because nang sige ko pangagho. Kana bitaw, sige ko pangagho ba? I was very bitter sa nahitabo nako. And during that day, I was at the top of my depression. Wala ko'y antipara, taas kay ko grado. Wala ko'y antipara kay katong gisuot nako na disgrasya pagbuak man. Pero wala ko'y antipara, di gid ko kaklaro, taas mo ko grado. Pero dili pa ko pwedeng matauran kay basin na ay changes sa ako ang grado sa mata. Kay naguba man ni akong right eye.